Usa to. May klaro. Ako po si Kim Burong. Ako po si Goryo Burong. Ako si Burong TV. Let's go mga Let's go mga kaunoy. Para ko sundang ha. Tara. Kim. Let's topic pa tara. Wala. Hadlok ni si Burong Guryo ba? Hadlok pa kan di man maak. Ano na mga kay? Sud bulsa. Sudah na kwarto, sudah na. Di man maak sa Guryo. Ano na mga kay? Ikaw hadlok ka sa Agoko, yung Agoko hadlok sa nimo. Ya pilih pa ako. Apil niyo, kini ba? Sudan mo niyo? Yan ba? Kini ba oy? Burong. Ayo. Oh, sudah. Tara. Burong TV, ano yung kinukuot mo? Kagang. Gamay pa ko eh. Gamay o usa pa. Bisot. Mamatay. Kauton man unta. Wala di. Kaya ko ha. Wow, galing mo Guryo. O dra si Burong Kim. May nakahuli na si Burong Kim. Ano nahuli mo Kim? Ang pihig. Lapok ba yan? Okay, Kim. Oh, wow, ang galing mo Guryo. Guryo TV lang malakas. Okay. Tara ka Burong. Mana mo kuha? So guys. Kuha na sa. What's up ka Burong? Huli na naman. Burong Guryo, musta ka niya? Kaway-kaway naman dyan. Mak mahit ni. Ni mak manapog ra. Wah, Guryo. Okay kayo. Tara. Huli na. Malaki to guys. Burong malaki to. Okay. Woo! Wow. Wan, jamo now. 3, 2, 1. Patay, lutoon bitag hapon na.
Iya, bayar mo. Sino ato na mo? Ikaw na. Ay, ikaw sa una sa. Kandis, ang kandis. Ibagit ang kandis. Dali mo. Long live ha, long live. Hoy! Pagkarong ba? Pagkarong! Kita sa tila. Ha? Bagay ng buhay. 5 minutes later. Yaraw. Sabay ko ng punso. Dawra. Tagay para pagalas kaon. Ako sani. Okay kayo. Imo. Oh, borong goryo, imo na. Oh, Okay kayo. oy, bunguros. Lami kayo. Go. Istorya sa dari, istorya ba? Di rin sa
Salamat sa gihatag nimong grasya karong adlaw. Ano ta? Nga tata. Sige, sige. Ikaw na. Sakit kayo ba? Ikaw ba? Mali kay Juan, ako kung nagmay. Lami kayo. Ano? Naman, ikaw na. Nabgo na ni? Naman. Lami na. Lamig kaon ka Borong, ya. Salamat sa paglantaw sa among video. Support sa among Borong TV. Sige, salamat. Please Bye-bye. subscribe. Ka Borong, ya. Salamat sa among video. Paglantaw rin. Borong, ya. Salamat sa among support sa among video, ya. Dahil salamat. Please subscribe my channel. My channel. Balik. Okay ra. Lamig kaon ka Borong, ya. Salamat sa paglantaw sa among video. Support sa among Borong TV. Sige, salamat. Please Bye-bye. subscribe.